13, mga anak na. So, back to basic naman tayo. Hindi nadala sa ano to guys. Diaper. Juntis. Yan o. Need na ng help. Mga anak na siya. Yan na. Mag-midwife naman tayo nito guys. Dinlog po ikagapil. Saan man nato ron, katrabaho ani. Konsay mo ha, katrabaho ani, nabarba ko. Panganak lang di imday. Antos day, nag-uwag magaday, di antusa. A few moments later. Basta